Adlaw sir. Bisa deh kung violation ni ani sir. Ay, lisensya ra, sir. Ah, lisensya sir. Na ako lisensya sir. Wasa og cellphone sir kay libo ko sir ug sayo pinapa ni sir. Sao na sir? Video ka sir? Lagi sir kay naglibog ko sir ug sayo pinapa ni. Nga nagbike ramang ko sir. Mao gani padaplin ti ka kay believe kay kunin mo nga mayo kay kapag rider palabang to nung buang niya. Sabot ka nya bisa gabay ka kumpleto ka nagalisensya nag-helmet nag-glove ha kumpleto mo na yung mga driver nga sakto sa seminar usa tungod ana na ko palipay nimo ano dati Apa sir? i-stahan ang bike mo i-stahan ang bisikleta no. Okay ra ka? Pala ko gubo sa helmet pero makita ang imong kaanyag. Oh my God! Kupituraw ako! Pala ko Christmas bag delikado kayo. Ah, na ako yung Christmas sir, na ako yung Christmas sir. Ako sa suot sir. Pala ko tawag. Sir, Ay ta dare kay ako rin ihatag nimo palipay gikan ni Mayor Jonas Dabon. wah, Ha? Salamat kay motor. Kiring motor imo ani. tak motor juga aneh. Deserve nimo kay usama ka law abiding citizen. So ang kanang tao nga bro mo hayar nakatagan o kanang mga maayong palipay. O Selamat sir. kay bawa mga kamo motor. Selamat sir. Ako yung testingan sir. Sus, duga na yung nangandoy motor sir. Bila nakatugin sir. Sige lang ko helmet na sir. Bago yung bike, bago motor sir. Sir, daghang kayong salamat sir. Usa ka pinakamaayong ang enforcer nga ako nabukan sir. Salamat kayo sa atong mayor nga si Jonas Dabon sir. Salamat kayo. Amping ha. Laingay lang ko sir. Salamat kayo sir. Pila ka tuig na ko ani wagod nandoy motor dito.